Abot man. Namisbit naman sa mga tanom guys yun. Bis-bis ng patay. May matay? Kali pikas boy. Aray. Dapat tayo makan mana eh. Dito to man sa kuan. Pagda man eh. Pagda man eh. Baldihon lang na. Di rin maabot. Kari ba ya? Karing kuan. Plant box. Wala tubig ro. Daghan ng tubig anak kay ugga kay na dia balikin na. Lupa ng kanon. Baldihan lang daroy. Kay mo pisik sa bungbong. Mani. Oh, wala pa punaw ah. Ha? Wala man pa kuan na. Wala pa. Ipa kuan ba kanang basa gid ba? Kana mo aksyon bitag kuan tubig. Kapag ka sa semana ka usara bisbis. Kira. Kapit na mo man. Uning tubig.
Wala tubig. Ay na lang. Kana baldihan lang daling kanang kuano, moambot.